Ito na. Aman. Aman di ay. Ang listahan ng sweldo? Listahan ko masama na tao. Nagkagulo! Nagkagulo! Ito na ang ating mga marites. Hala, grabe, Inday. It's grabe. Ano pala to? Kasi may lima sila Kasi lima sila nakakatanggap ng mga award. May special May award. special award. Best in san... May best in sandok. Ayan. Ayan na. Hi! Kilalanin na natin sila isa-isa. Pangalan po. Darlene. Isa-isa ni Nicole, no? Mami. Mami. Diday. Yes, the Diday. Si Aramina. Aramina! Naunsa sa Aramina. Si Tating. Si Emma. Yes, happy birthday. Ha? Jeneline. Jeneline, Sheila. Judian. Hala! Maricon. Sheila. Ay, nawala isa. Si Mrs. pala yun. Ayan. Yan ang ating mga tatanggap ng award! Gawin natin parang Pinoy Big Brother. Dito na kayo lahat mga mamshi. Yan, mga mamshi natin tatanggap. Isa prank man pala. Naunsa man si Brenda. Magbayad na daw ng ng lending. yung mga tatanggap ng 4-piece exempted na. Ay, alina mo dire. Ito na ang ating mga boys. Hi. Kasi ano ba? Sa video, baka maano si Brenda. Kon, kung ingay kuan, sige lang kuan diya, ilapay ko na cellphone mo karon. Labing. Na rin ating mga boys, ang ating mga trabahante. Dire na raw. Dire ang cashier. Hala si Jidulo, grabe dito. Dito sa angulo, dito. Diyan na kamo. Ayan, nagpapasweldo na ka. Day, pasag ka. Doa ka kanang. Tapos tulo ka gatas. Tigday sa dito pagdito bigaw dia. Waitress? Oh, jaga lapat yung no. Dito na kami ngayon, guys, kasi tapos na ang trabaho, tapos ang functional, tapos ang kasal, wala na silang trabaho. Ugma, yay! Pakpak! Okay, magpasweldo na kami. Ginoo ko sakit sa dughan, pero okay. Okay, ito yung mga trabaho. Kabalo naman siguro sa inyong mga sahod, no? Wala mo kabalo sa kuwan. Surprise na yan. Hoy, dagan ba kasalan mo karon hatag 500 digit per day ha. Palakpak sa tayo, everybody! Yeah! Para malungkot si Diday singa ha. Ako kay 1,000 mo ta. Pag 500 na ta per day ha. Okay, katong mga nagtabang agtong lispiras, tas gapon kasal, tas ngayon, yun sila 3 araw, ganon. Pero wala naman may trabahoon karon, dapat hantod unya mo alas 4, magsige lang mo ingkura diha. 8 hours man. Salot lang. Overtime na ba ni sila? Oh, una! 1.5 si Lolita! Arami naman daw siya. According to weight is siya. Next, Marcia! Yay! Marcia! Wala. Bagbilat! Ano siya? Si Langlang! Hala, grabe silang lang. Mami G! Ay, si Mami ba? Murag si Mami. Hoy! Mami! Karaulo ka. Karang mami namin. Si Darlene!
Darlene, na. Kadako ko sa Si agtang ni Darlene. Kamatit. Wala mag-agtang ni Uyong. Si Nicole Kog. Si Marsha. Si Vivian. Ay. Uy, pag wala na galing itawag, wala Kalibanga. Si Marsha. Si Vivian, hala. Vivian, dahil dyan, mali ang ilang sayaw gahapon. Kapila ka na sa mali sa inyong sayaw, katulo, minus 300. Pambayad pa naman daw ng card yan. Kamu ba? Hapit na ba ang stage kay kang dagko kaninyo sumba-sumba rito? Sorry. Maricon Bahubilan! Lalay! Thank you. Auntie Tating! Hala, anti-tating pa ba? Auntie Emma! Happy Yes, the birthday girl! Hala, birthday niya, meron siyang plus 500! May hindi mo mulupad, no? Frank, ramang gudto. Frank! Hala, oh? Diyan ka malong si Frank. Bawa pa bang anarot? Jenilyn! Ay, oh, kasama yung bata, ana. May kasama baby. Paliloy. Si Pangig! O, kabalo sa Guwapo bang anaros na? Maros ka naman ito. Okay, si Lingling! Hala, grabe si Lingling. Hoy, minus na sa yung sahod na. Di ba ito mo-appeal kay namin mo yung monthly din? Bembo! Ay, si Bembo! Ha? Listen po. Bembo! Bembem! Wave mo na iyahaw. Yatag na niya. Wala ako. Minus 1.5. Si... Wait ka, Bimbo. Ihatag niya ka, mami. Hala, yun lang. Dodong Milon! Hala! Ay, saan nila si Milo, si Chusay, mali. Hoy, Aisha! Inuuko, pila yung nainom kagabi. Balik ka na ng pagbe. Hala! Hala! Ikaw ang pinakalider kagabi, ha? Si Kian pa, oh. Iyan, 200. Yehey! Sige, tawa. Di mo yung kusok isang kaon sa snack. Mga pinsan po ni Brenda. Si Podoy! Yes! Pudoy! Pudoy! Yes! Ali! Tawagin natin ulit! Pudoy! Ay, hapra yan ni Podoy. Kaya hapra yan gamitin mo. Tigaan mo na ko si Jidilo. Nga mo lagi buat si Jidilo. Sige lang ka pangawat sa nahan. Oh, na! Jidilo! Hala, grabe no? Sila ro susunod na ano? Ikasal ba? Hala. Grabe ang tuktugaok sa manok. Adlaw-adlaw. Wala. Sunoy pa jud. Silingling ang buros. Kulita. Ginuukot ako pastor doon. Kay Jepard 1,000 ang iyaha kay assist naman siya kay focus man siya sa lalaki. Ala! Paano ba? Bawal siya magkuha. Kailangan tayo. Kantay mo muna ang may Hindi ganyan yan. Okay, ang pakyaw sa tulay. Ayun na, pakiwa sa tulay. 3,000 siya, 2,000 na to siya. Si Kia, sige na nga. Tukan kami na tulog. Yum! Sama ka, wala makikikuha. Igor ka na ganana sa yuta, ha? Oh, pagkita tayo mong lista. Kinsa man to? Oh, di ba? Oh, nahilalista. Makalista gina sila, Jay. Dili. Sila to na sila malimbungan, kaya makalista gina sila. Lista siya, 30 kabukulo sila. Iko pakyaw, 2,000, ibalin ang tulay. Gitawag ang tanan. Muna, kung unong raw ka sila ka po. Dili, agpas. Apos kiyan. Iyan! Kita mas siniyas, ginuupo.
Tigaan ba di ay? Go! Ay, natigaan naman di ay. Abang tugan na siya kanakuha. Nanay, yan! Nabawasan yung trike! Dugang? Unsa man duga? Ay, dugangan ako kain kay gusto na ako sa birthday nako. Lahi na po ng style. Oh, paato kay ibalin ug maha. Si Melmar, wala si Mel. Ang host natin, Tricky, wala man siya. Makeup, lead by Ma'am si J. Ako. Ako na naman ang chismis ha. Ay, lagi na. Yan, Ma'am si J. Dahil hindi masyadong maganda yung mga makeup. Ay, ang ganda nila. Nag 1K lang. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. So, 38 kabog ang gimik-upan kahapon. May mga assistant mo sila, mga hairdresser, bakla. yung mahala. Si ma'am. Kaya sila Thank you. Okay, dini naman ta sa karon lang adlaw. Nay karon adto ni karon ba ni siya? Oo, sa ni. Nay bag-o gahapon. Dili, ato na kuan na. Ato gahapon. Nay tigaan na to mga nagkuan gahapon, wala karon wala to miagi. Si JJ gahapon na JJ. Ama JJ. Tag 500 sila. Dali kay mama Kana niya. biton dalikyat lang wala gilawtay ba. Si Chuchay. Kana ka Chuchay na ana siya ka atong Tracy. Duwa na ba sila? Oh, nana sa Tracy gyud. Duwa. Hasta gahapon. Oh, duwa ya. Karon lang wala. Oh, kamo ra may nakabalo. Go, pag-react lang mo kung sito wala go. Dili, duwa na niya. Inday, bungol. 1,000 na. 1,000. Wabi. Apte ko si Bibi, dapat labas Bibi na katindira manas niya. Si Anong tapil man na? Ande Pasty. Ate Pinky! Yan na daw ko no. Kasi din yung ihatag na ah. Sino Ate Pinky? Si Pinky na ato rin Gapon siya naman kuan siya. ba. Kita ni si Tonton. Kuntan. Duha siya kaadlaw, duha sila kaadlaw. 1,000 Ate Pinky. Kani si Rene gyapon og si 500 Adong. na. Ay, ito man ni. Ate Pinky? Na kabutag pa bandid. Ate Pinky. Naman nagibot ka na niya. Kanang katonton mo na yung 1K na yung 1K. Ang babaw 500 si JJ, si Chuka. Gani Tonton kay 1K gali kay gapon og karon. Ate Pinky po. Pagkapimpi Thank you, 500 ka kay Mother. mura to yan. Kay Tonton 1K, si Rene. Tonton 1K. Dito si Rene. Wala ka nang over. Adong. Yatag ton. Si Rene og si Adong tag 500. Kaya na sila dong kay gitaganan to ni John Oh, kagahapon. wala na. Hindi nabawasan na po. Yes. Si John Paul. John Paul. Pa, 1K. John Paul 1K. Oh. Tapos kinsa man ni ma? Kaning sa additional sila. kinsa man na si Ruben. Toto Akilam, Albert, Diding, Ano sabi sila? Takim. Pilas na nito, diding naka-assign. Mga pa siguro muna mga sila. nag-lipson man siguro ni sila. Asa pa ni? Oh, mano sila? Additional man kuno Ruben, 1K each. Ruben, Toto Akilam, Albert, si Diding, Gapon o na si sila. Takim. Magapon na lima sila sila. gapon. O lima sila. 5,000. Ruben, Toto Akilam, Gapon na sila sa helper kang Bobong. Albert Dael. Kang Bobong, helper mo? Ay! Ano sa barangay? Dili na nga mga pasabog. Okay na. Sige, mag-pull na ko Okay naman na. Dai, nara dai, 5K. Usok. Pakyaw sa baboy. Ano sa pakyaw sa baboy? Pagluto. Sa pagluto na halay. Ano man siya? Oh, yan na. Yan lahi-lahi na. Pudoy kang Bimboy o kang Tata. Sa mga kuan. Kay Antol Anding, Kaya may dako kay 6K. Kulanding. 60 ang kulanding. Kay Puloy, kay Bimboy, kay Tata, tag 1.5. kang papa ni mo. 1,500. Tata Puloy. 4.5 lahat. Puloy, kang Puloy, kang Bimboy. 1.5 sila. Dali Tata ni? 4.5 ni? Ulam. Tapos, Tata. Ano sa Tata? tapos kay Kulas o kay Adib, tag Tapos 1K. Tata. Dahil sawa o. Oh, balik ka di ay gawin mo ka. Kulas o Adib, tag 1K. Adib! Adib, ano ba? Ang bigang kulas. Sa Talias Pila yung dayon, kulas dai? 1,000. Adib. Kahit mga Talias dayon, nawiri sa 5K. Ame, ayan dito Kami na. ka bubong natagarin mo kung bubong May yan. bubong diri. Na bubong ubos. Talias. Asa man? Na diyan bubong taro. Tuki. Ah, diya. To sa imong tuo awala. Ah, bubong Talias. 2K. Natagarin bubong la pa. La. Yay! Dodo. Salamat. Yung mga asawa. Tulay ni. Ang talias ko na Ano, 5,000. Ah, kani kay Dona na ni. Jandib yata ng jandib. Kato mga trabahante sa function hall.
Ito ka ito function hall. Sa kanya napakabot ni Donna. So paid na po ako. Ang kulang na lang bayaran is yung 4 na case na base beer kagabi. Additional nga, sige gurot lang ni Kian. Sobrang ito po kagabi. Mana? Wala na, tapos na? Anong sasabihin? Thank you so much. Sa aking birthday, di na tamo kwaon. Gasto sa nawala akong bracelet taon. Thank you so much. You can go now. Ay, hindi nyo, manlibre pa kami ito. Gusto ko na kaon. Uy, mga gamit So, mo. dili na kay kana kay napo kay pasalubong. T-shirt gikan sa buhok. Dahil sa front day. Okay, sa isa mo tanan. Sinina man ni Bruno. Si Raulo ka. Si Raulo. Thank you so much. Salamat! Salamat! Thank you! Yan. Ang mga gamit ano libutan. Tanan, Nadia, tanan naka. Thank you! Oh, ayan na. Kaway-kaway. Thank you! Yay! Oh, boys! Ay, hi!